Ipaway bili sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ang Memorandum of Agreement nga gisudlan sa miaging administrasyon tali sa land developer kabahin sa mga luna sa Salinas Drive ug Governor Cuenco Avenue, syudad sa Subo. Gibutyag ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga dili makiangayon sa lalawigan sa Subo ang MOA tungod kay dako kini og alkansi sa maong kasabutan. Niadtong Martes, Agosto 27, subling nagtagbo ang mga opisyal sa Kapitolyo nga gipanguluhan ni Garcia ug mga representante sa Ayala Land sa buhatan sa gobernador. Gipahibaw ni Garcia si Lyle Abadia, Special Projects Head sa Office of the President sa Ayala Land, nga ipaway bili ang MOA tungod kay wa mahisubay sa balaod ang Perpetual Road Right-of-Way nga gitugot sa lalawigan ni adtong 2015. Pinaagi ni kanhi gobernador ug karon Vice Gobernador Hilario Davide III. Si Abadia ni uyo niini ug nitanyag nga paliton nila ang maong mga luna. Apan gipasabot ni Garcia nga ang disposal sa mga luna way pagtugot gikan sa Commission on Audit. Niadtong 2015, si Davide nisud og kasabutan nga nagtugot sa Perpetual Road Right-of-Way sa Salinas Drive ug Governor M. Cuenco Avenue, nga adunay kinatibuk ang gidakon nga 5,581 metro kwadrado nga yuta. Giingnan ni Garcia si Abadia nga ipanalify una nila ang MOA sa dili pa sila musud og laing MOA tungod kay matud niya in bad faith ang paghimo niini. Karong Lunes, Setyembre 2, magtagbo og balik ang duha ka habig sa katapusang higayon. Kun wa gyapon sila'y makabot nga kasabutan, si Garcia ni pasidaan na nga mopatawag og press conference ug ipakita kun diin nagsugod og nganong nisangput sa maong baruganan ang Kapitolyo labot sa maong MOA. Ilang gitan-aw nga mopasaka og kaso batok sa mga opisyal nga nipirma sa MOA. Alang sa balita sa Subo, kini si Paula Mendoza.